pag-aag no. Pag-aag no. May luway lain eh. Oy, sa kina na dagan lagi. Sakyan na no. Kita na may kadagdan. Ito na. Ito eh, kotse dito yung tipas eh. Babaw. Bangga sa bang. Tipas to. Oo. Obvious, no. Kung mayroon sa kinananagan, Sana. ay manggawas lang sila. Nagkasabi na sila. Kung magdaan sa mukha niya. Ayun na naman. Obvious lang ito sa gabi. Kuhan, mara Christmas tree lang mo ang mga ka. Anong putag ko. Snow. Mayroon na lang yung dagas ka na. Pasok yung mga trabaho puro van road. Ano absent? Ikaw na sila yung sir ulay. Si kumura na ron. Nga pa daw manager. Kay pagka may snow. Luwi na ilaw. Di ka gira sa kinan. Di punog snow. Di ka mag-hinlo. Awat. Di ka kagi. Ang ito sa dagang highway ray hinlo ka. Ito dali nila. Makatuloy nila. Mas importante yung highway. Ito tanawang kahoy. Ang sakyan na. Luwi tanawon. Marag basura ila sakyan na. Sabog wala sila. Dukot lang na kinana eh. Kagawas. May gor ba? Kasama. Magok na karon mas na inggo. Oh, 14 pa man. Ano magwan? Isog gaway ra gyud na.
Swiss Street. Grabe snow. Malaing sakyan ng daggan na yung Corman. Sa lagpas. Slow. Slow, slow, slow. Big snow little bit daw. Ini na yung lukot. Signal niya. Snow little bit daw. Grabe little bit daw. Balay nga daghan sakyan ng Corman. Sa may lagpas. Sa lagpas daw. Swiss Street. May lagpas. Subayan eh. Subayan na tayo sa nilagpas. Kaya sa kahoy na lang. Bayan talaga sa lagpas eh. Glengarry Road. Glengarry Road. Kung may mga bahay na rin. Oh yes, wala mga sakyan na elevator. Magandang taon ng kuhan. Di kagi lang mga sakyan na. Kita matupong ka sa sakyan na. Gusto mo? Di kagi. Glengarry Road. Grabe snow ilapit na. Yung mga Christmas tree. Kahoy rin. Oo, yan sinagipahan na. Oo, yan ang bahay na nila. Hindi gagawa silang kutsi. Mga bahay sa Pinda eh. Gary Road. Oo, mga bahay na yan. Saan kaya? Gary Road. Kuro juga dagdan deh, sekian. Lagpas ang dala sa kuhan. Sa may nipis.
Maghatag sila asin para matunaw ang snow.
Punlo. Parking ta kay pagyanan. Sibulig ba ka? Balik ka, balik, balik. Okay, pagyanan. Sebuah